Maayong buntag, padulong sa kaudtuon, mga katil. So, naa ta diri, mga katilo. Ga hinlo ta sa tong samad sa tong tiil, mga katil. Eh, kapoy ta, mga katil. Medyo na luya man, luya akong lawas sa mga katil. Wa man ta ko'y trabaho. Luya yata na akong lawas sa dadala sa akong paa ug tiil ting dako bugata. So, mutuo ba mo, mga katil, na sa gamay, kagamay sa akong lawas na ang ako ang timbang kay 100 115 ako ang timbang. Anang kani mga katilo, kaning tiila 50 kilos niya plus akong isa may manay 30 kilos. Mga katil.